Yo, what's up guys? Taso na po at kauban ako si Boy Bulkit. Samo, live. Sige lang basa sa birada nga kuan. Jaryo, wala na ba uyab? Alungan na ba kayo? Mga ulawat ang... Pero palungon man, grabe. Ay, dahil wala kong taka na react, nadaot na nun ng video. Kuan, himo na lang, kuan, himo na lang tag, kuan, video, balay-balay. Oh, Ikaw ang balay-balay papa. na ko, video, buwang Ikaw ang papa, ako ang anak. Ikaw ang anak? Oh, ako anak. Uy, yung ang gabae, ako ang anak, mas taas ko sa mga, akong lawas sa Hindi, buwang. mas dako makakita tanawon sa ako. Lagi. Ay, pag binuang Masad naman na siya. Oh, kuan, balay-balay ta. Basta, kung gusto ka video, ako ang anak, ikaw ang papa, kaya akong lawas sa buwang. Grabe ko. Talagsan ako man yun sa imo na. Period, basta mo na. Sugot ka video. Oh. Oh, sige, ikaw ang papa, ako ang anak. Oh, Ano yung grabe. gusto? Sige na lang. Basta kay, Grabe. Talagsan ako kung mga... kumakuha lang ka. Ay, na, pagyamar-yamar nila, kung gusto ka video, dili ka, sige, palaban ka. Kasama ba kayo ninyo eh? Kaning buwang ay gusto gyud mo video. Balay-balay. Siya daw kuno ang anak. Nya dagog lawas ako na bagay anak nga mas dako mas papa. Di ako anak. Dad. Ang edad man, babe. Ha? Ang edad, tanawang edad, kasi mas magulang sa amo. Dili basta kay balay-balay ikaw ang papa, ako ang anak. Kahit may gamay. Kasama ba ninyo eh? Video makainapil ko be. Ha? Apil ka? Sige ba? Kana may dautan mo apil ka. Basta akong role. Siyempre, ikaw ang mama. Nisad-sad ikaw ang papa. Sige, ako mama. Ikaw mama? Ah, Dili. Kung ikaw mama, ako yung papa. Ikaw dia. Ako yung papa. Ay, ganina, bito. Gayon ko sa imo. Ako, papa. Di ba mga people? Ganito, ako papa. Ikaw mama, ako yung papa. Grabe. ha? Balay-balay. Sige. Okay ra, okay Kanto ra. na to ni shot lugar. Karon. Karon? Oh. Ako ang anak. Basta ako yung papa. Sige, sagutan ako. Ah, and ikaw ang mama. Ah, sige. Oh. Tahalisan na sa. Uy! Asa ko lupaingon? Ako man kay mama, di ko patutoy sa gusto kong anak. Unsa? Uy! Ako ang mama! Ako yung tutoy eh! Ako yung tutoy!